Human sa misa di Galyo, human sa misa, naggawas ni duha ka tigulang nga babae lalaki, naglakaw sila pauli. Ang nakanindot aning duha kay loving kaayo, sweet kaayo ba, samtang naglakaw sila, holding hands gyud. Kamu mga magtiayon diri nga manimba, mag-holding hands ba mo? Pag-sure mo ba? Mag-holding hands ba mo? Kunya kayo. Kining duha, sweet yung kay tanawon, naglakaw uli sa ila, holding hands. Pag-abot dito sa balay, ingon man ang babae, nung naamta din uli, nga di man ni atong balay. Ya, ingon ang laki, pag-sure da, ay, naunsa man ka, ato man yung balay, ano kag di atong balay, ato man yung balay. Di lagi ni atong balay, lain magpurma. Ya, ingon tong laki, nah, di ango-ango nagyug ka. Ato ning balay, tanawa, ato ning balay. Sa sige naglalis, migawas ang pag-apo nga batang lalaki, nagdali bod. Lo, o nga naman, si Lula, nag-text. Hay, nag-text. Hamay mo, Lula. Nasa simbahan, imong gibiyaan. Lain mo na yung asawa yung dadala. Inig, human sa misa, siguruan ninyo inyong asawa yung madala, ha? Mga igsuon, sukad ko nga nahimong inyong obispo, matag tuig, inigmisa di Galyo, maninguha ko nga makamisa sa lain-lain nga mga parokya. Akong puli-pulihon para walay magmahay. Unya, nining tuiga, ang inyong parokya sa mahal nga Birhen sa Rosario, dinhi sa Lila, may usa sa among napilian. Are you happy? Pakpakan na to ang atong Ginoo. Magpasalamat ko ni Father Blair, ang inyong padrikura, o ni Father Val, nga ila kong gitugutan nga makamisa uban ninyo karon. Palihog lingiasa ninyo ang inyong mga tapad, unya ingna, basta lipay ka, lipay ko. Basta lipay ka, lipay ko. Unya, dungagi, ingna, basta lipay ta, lipay ang Ginoo. Alright. Mga igsoon, ang ikaduha nga misa di Galyo, natunong karong tuiga sa ikatulong nga Domingo sa Adbiento, nga gitawag sa Linatin o Gaudete Sunday. Unsa ganito? Gaudete Sunday, nga nagpasabot Domingo sa paglipay. Karong adlaw, karong Domingoha, ang simbahan nagdasig kanato nga magmalipayon tungod kay hapit na moabot ang Ginoo. Nagkaduol na ang atong kaluwasan. Igsuon, ikaw ba malipayon? Unsa may imong kalipay karon? Unsa mampod ang imong buot pangayoon sa Ginoo aron magmalipayon ka karong Pasko? Lain-lain siguro ang atong itubag, no? Pero manghinaot ko nga ang inyong gipangandoy nga kalipay kanang tinuod ug kanang mulahutay. Kana bang kalipay nga dili taphaw, dili lumalabay? Basin ang inyong kalipay naara sa sigig text-text, sigig chat-chat. Kanang maong kalipay mulahutay ba? Unsa inyong tubag? Makahuluganon ba? Unsa inyong tubag? Basin ang inyong kalipay naara sa sigig TikTok, magsayaw-sayaw, magkiay-kiay, magpaseksi, mag-edit sa photo o video, aron mo gwapa o mo gwapo. Kanara ba ang gusto ninyo nga kalipay? Basin ang inyong kalipay
naara sa kwarta ug sa mga material nga butang. Kung daghan mo kwarta, malipay na mo? Padi-di dayon ay. Kung daghan mo kwarta, malipay na mo? Wag ka nang ingog di mo na ko tagaan ha, bantay. Pila may inyong gusto kung hatagan mo 1 million pesos, malipay na kaha mo? Abi ninyo mga igsoon, kung doon na mo'y 1 million, dili na mo malipay. Kay mangita naman sad mo 10 million. Doon na bitaw nagingon, once a man gets rich, what is his next ambition? To get richer. Ang tao dili man matagbaw. Ang kwarta sama sa mga butang material, dili maghatag og katagbawan. In other words, dili siya maghatag og kalipay nga mulahutay. Adunay mga tao dili makontentog usa. Kamo makontento ra mag usa? Tagurhag balay, ang uban tagutlo. Cellphone, tagurha. Ang uban tagutlo. Sakyanan, tagurha, tagutlo. Di makontentog usa. Niya po'y ubang mga laki, ag-uyab, di makontentog usa, tagurha. Ang inyo diha, tagutlo? Lingi ko squire, tagutlo? Oh. Naay uban, di makontentog usaray asawa. Hinumdumin ninyo, ang dili makontento, mao'y pinakapobre nga tao. It's true. Contentment makes poor people rich. Discontent makes rich people poor. Unsa man nga matang sa kalipay ang tinuod nga mulahutay. Angay nato ning masayran aron kini mao'y atong paninguhaon nga maangkon. Si San Pablo sa ikaduhang pagbasa nagkanayon, pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, ug pagpasalamat kamo bisan unsay mudangat kaninyo. 1 Thessalonians 5 verse 16. Tulo kini ka kinaiya nga buot ni San Pablo atong mahuptan isip mga tinun-an ni Kristo. First is to rejoice always. Do we hear it right? To rejoice always? Always good? Kini nagpasabot nga mulampos ka man o mapakyas sa imong mga tinguha, malipay ra ka. Makaginansya ka man o maalkanse, malipay lang gihapon ka. Mahinsog ka man o masakit, malipay lang gihapon ka. Ngano? Tungod kay nasayod ka man, nga dunay Dios nga mag-uban kanimo sa tanang higayon. This is a profound joy, which is peace. And it is rooted in the assurance that God will never leave us alone or helpless. Mga igsoon, kini nga matang sa kalipay ang gihuptan ni San Juan nga magbubunyag. Tanawa ra gud, bisan sa disyerto nga wala jud mo, bisan sa kamingawan nga walay kalingawan, si Juan nagmalipayon. Ngano? Tungod kay siya sigurado nga ang Ginoo moagi sa maong dapit. Wala siya maginusara tungod kay adunay Dios sa maong lugar.
ug kini ang naghatag kaniya og kalinaw. Second, to pray always. So first, to rejoice always. Second, to pray always. Mga igsoon, pinaagi sa sigig ampo, makabaton kitag maayong relasyon sa Dios. Pinaagi sa makanunayong pagampo ang Dios nga maoy tuburan sa tinuod nga kinabuhi ug tinuod nga kalipay, mahimo natong suod nga higala. Dili ta mahigala sa Dios kun dili ta magampo. Kung tagsa ta magampo, dili ta masuod nga higala sa Dios. Ang tao nga adunay relasyon sa Dios, sigurado magmalipayon. Og kini nga matang sa kalipay, dili mabayran og kwarta, dili kini mapalit, og dili kini makawat ni bisan kinsa. Ang tao nga duol sa Ginoo dili mahadlok. Ang tao nga daghang kwarta mahadlok. Ang tao nga duol sa Ginoo dili mahadlok, dili magsigig kabalaka. Kamo diha, sige mo kahadlok. Basig daghan mo kaadyo kwarta. Panghatag ba? Mao ni nga matang sa kalipay ang mulahutay bisan taliwala sa daghang mga pagsulay. Finally, to be grateful always. So to rejoice always, to pray always, to be grateful always. Angay ta, mga igsuon, magpasalamat sa Dios kanunay. Tungod kay matag-adlaw, daghang grasya ang atong madawat gikan kaniya. We have to pray not because we need something, but because we have so much to thank God for. Gasa sa kinabuhi, kahimsog, kalinaw, gugma sa pamilya, mga higala, ug uban pa. Usahay, gibaliwala nato ni nga mga grasya. Unya rabag kinikuhaon, anha pa nato makita ang iyang kabililhon. Say for example, imong kahimsog. Nagpasalamat ba ka sa Ginoo kada adlaw nga himsog ka? Uy, malimot man ta. Pero masakit na ta, ana pa ta, maguol, matarantar, mahadlok, sayangan sa atong kahimsog. Pero naa pa, atong baliwalaon, gani atong usikan. Atong minahal sa kinabuhi. Kung buhi pa, baliwalaon na to. We just take for granted the presence of our parents, our grandparents, our brothers and sisters in the family. We take them for granted. Gani, unahon na itong text, unahon na itong Facebook, unahon na itong TikTok. Silulag, si lolo, magtanga, kay wa ni mo tagda. Ini kamatay, hilak-hila ka, tiyabaw kag ayo, murag gusto pa kag muuban sa minteryo, nyag itod ka masuko. We don't value and we don't count our blessings. Maghunahuna noon ta kanunay sa atong kulang, dili sa unsay naa kanato. Mao ni hinungdan nga kita dili malipayon. It is not happy people who are thankful. Rather, it is thankful people who are happy. Diha sa atong salmo karong adlaw mga igsuon, nadungog nato no, ang awit sa pasalamat ni Maria. Si Maria nagdaig, nagpasalamat sa Dios dili tungod sa kwarta, dili tungod sa bahandi, dili tungod sa mga material nga butang nga iyang nadawat. No. Alang kang Maria, dili kini ang bililhon sa kinabuhi. Hinuon, nagpasalamat siya sa Dios tungod sa iyang paghatag ug pagtagad sa mga ordinaryo ug gagmay nga mga tao nga sama kaniya. Nagpasalamat siya sa Dios tungod sa iyang makanunayong paglaban sa mga kabus
ug mga dinaog-daog tungod sa iyang pagdapig sa mga walay gahom ug linupigan. Ang presensya ug pagpakiguban sa Dios mao'y pinaka dakong grasya nga atong madawat sa kinabuhi. Paglipay, pagampo, pagpasalamat kanunay. Hinaut mga igsuon, ato kining hinumduman ug puy-an aron kita magmalipayon dili lang karong Pasko kun dili sa tanang adlaw sa atong kinabuhi.